Human sa duha ka tuig nga nahunog ang pagpahigayon og earthquake drill nunod sa pandemya, kaganiha subli na kining napahigayon sa nagkadaiyang mga tunghaan o government offices lukop nasod. Dinhi sa Sugbo ang Mactan Air Base Elementary ug High School ang pilot area sa pag-obserbar niini sa taga-Office of the Civil Defense 7. Ani ang report. Pagbagting sa electric bell ug manual bell, nag-execute gilayon og duck cover and hold ang mga tinun-an sa Mactan Air Base Elementary School ug Mactan Air Base National High School. Ang mga teaching ug non-teaching staff ang migiya sa mga tinun-an paingon sa school grounds nga mao ilang evacuation area. Nagpabilin sila didto hangtod nga wala nay nabatyagang paglihok sa yuta. Human sa pipila ka gutlo, gigiyahan usab sila sa ilang mga magtutudlo pagsulod og balik sa ilang mga classrooms. Gipasabot ni Engineer Vernil Balaba, OCD-7 Disaster Risk Reduction and Management Division Chief, nga nakita nila ang panginahanglan nga ma-execute gayud sa mga tinun-an ug mga magtutudlo ang proper routine kung aduna may mga emerhensiya. Bisan pa man kung sa memorandum sa DepEd Central Office, ang duck cover and hold lang ang i-execute. Kini ilabi na kay duha ka tuig na nga way face-to-face classes ug posibleng nakalimta na sa mga bata ang mga angayng buhaton. Complete man pod og walay evacuation, so gi-appel na lang sad nato. Though majority of the pupils and students were wearing mask, face mask kay naa pa man si COVID. Sa kinatibukan, walay mga kakulian nga nahitabo atol sa simulation exercise. Nalantay gi-critic gamay kay first time sad nila nga nay mga pupils, and probably there will be a follow-up activity after this, like we go back to the basic, like unsa may mga duties and responsibilities of the teaching and non-teaching staff to the pupils and students before, during, and after any kind of emergency. Sukuhi sa ubang mga tunghaan nga limitado o gagmay ang ilahang mga school grounds, dinhi halapad ang ilang open area nga mamahimong kabakwitan sa mga tinun-an kun ugaling adunay emerhensiya. Apan usa sa buot patutukan sa taga-OCD mausab ang structural integrity sa mga edipisyo sulod ning maong tunghaan. Tungod kay taod-taod na kining napabarog ug nag-agina og daghang kalamidad. Atol sa assessment sa mga taga-Office of the Civil Defense Region 7, DepEd Lapu-Lapu City Division DRRM team ug mga magtutudlo sa tunghaan, way nakahibaw kung unsa nakadugaya nagbarog ang maong mga school buildings. Apan sa assessment sa OCD-7, medyo taud-taud ang gayud kining napabarog, gawas lang sa mga school buildings sa high school. In preparation for major shaking or major tremors, that the hierarchy of the regional office of DepEd will also assess the schools and probably recommend that angayan ba siya i-retrofit, na ba siya idugang. Ug kay dungan man nga gipahigayon kaganihang buntag ang earthquake drill sa nagkadiyang mga tunghaan ug government offices, misalmot usab kini mga tinun-an sa Toledo National High School, mga tinun-an sa Buluon, lakip na usab ang mga taga-Alcantara, Dumanhog, Paknaan, Mandawi ug ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Roundina, Balitang Bisdak.